2025 National Teachers Month, opisyal nang gibuksan karong adlaw. Gipahigayon ang regional kickoff activity sa Science and Technology Education Center, Science and Technology High School sa Basak, Lapu-Lapu City. Tema karong tuiga, may teacher, may hero, gurong Pilipino. Gabay sa aral, kaagapay sa kinabukasan. Si ASEC Dexter Galban, Assistant Secretary for Strategic Management sa DepEd, ang guest of honor and speaker. Iyang gihisgutan atol sa iyang pakigpulong ang mga laka nga gihimo karon sa Department of Education aron nga mas mapagaan ang trabaho sa mga magtutudlo sama sa pag-hire og administrative staff ug mga counselors matag tunghaan ug aron maabagan ang panginahanglang medikal sa parehong teaching ug non-teaching staff. May gi-release na usab nga medical allowance. Mato ni DepEd 7 Director Salustiano Jimenez, sa pagkakaroon 97% nang nahatag ang tag 7,000 pesos nga medical allowance alang sa mga teaching ug non-teaching staff. Gipasabot ni Jimenez nga adunay uban sa mga magtutudlo mikuha na og ilang kaugalingong health insurance, samtang ang uban ni-avail sa group health insurance. So wa pa ma-release ang bagong isyuan sa DepEd kabahin sa pagtugot nga ma-release na ang cash nga tag 7,000 pesos alang sa medical allowance. Aduna nay ubang mga division ang nakasugod na sa procurement sa group health insurance. So ako ba nagpuskwa na gali, so mo nang wala gyud mahatag pa ang 100%, but as to coverage, as to HMO tanan makuha na gyud. So ang post ko no within this month September ang uban, but all others again 100% na. And that is not just a policy to recognize your sacrifice, to give priority to your health and your well-being. In fact, that is a message from our President, our Secretary, and the entire DepEd family.